What's up mga kasuwang? It's me again, Untoy, and welcome back to our channel. For today's vlog, for today's video, wato ta sa atong istasyonan, muulit na kay Duday gi-turn over dito nga sa kapitaka nga nakita sa usa ka driver. So unya ato siyang interviewon kung anong iyang giuli ang mong pitaka, unsay purpose, tagaan siya, unsay pangalan niya, ug usa pa mensahe sa maong tag-iya. Giuli man ang iyang pitaka. Karon samtangan sakay ko karon sa sidecar. Kasi kuya ko sa action karon guys. Yo, dito na kaya? Ha? Okay. Kasi atong gisakyan guys. Dili ka ba ya? Oh, di ba? Lamat kaya. Okay. Muna yung sidecar ya guys. So muna yung maluro karon guys. Then muna mong istasyonan. Sulod ta. Sige tay, unsay pangalan nimo tay? Ilden, Palir, Palir, taga-asa man ka? Malok, IDT, IDT. Pila na edad mo tay? 56, 56. Unsa may imong trabaho karon? driver ng babaw, Naibag babao. Kani unsa man imong gi sa uli karon tay? Imong giuli? kitaka ni Juan, sir, nga, kanama? Mm. Ako mang pagtanaw na ako sa iyang driver license, kanama man, sa account ako sa City Hall, alangalangan man ko, kay alas 11:30 na. Oh, ting paniud to na. Oh, Oh, basig uli ng mayor ba, itong register lang po ko dire. Pag abi nimo si Mayor kang Mayor tanga Di pitaka? man, kay, Juan, Romeo. Romeo man, nga, Ah. lahi po. Ben kay, Juan to, lahi raman. Oh, sa Binyano man to Sabinyano siya. man to. Hmm. Itong drill na ko gikuan. Sa station. Ito dre. Asa man nimo nakita ang mong pitaka tay? Itong tunga sa ilang ringki ba og kanang smoke test mas tunga sa krusada. Ah, dito naman nakitaan. Gahaton man ko kanang pasayro sa Kertek God. Oo. Ito clinic ya. Oh, barangay Tres. Oh, barangay Tren. Pagbalik na ko, pag-agi na ko, kita na akong pitaka. Mm. Ito, pag humag-discard ka sa pasayro nito, pagbalik na ko, naramdi akong pitaka. Ako lang gipunit. Mm. Ah, Nya kinampo pasayro daan. oo. Wala ko magsabat ako pasayro daan kay basig yung ambina. Ako ana, nya wala pa ko kakita kisay tagiya. Mana niya ba? So paglantaw nimo kanama apelyido. Kanama man, nya katok pasayro di kunto kanama. Mao na. So Taga san apom to. unsa may tumong tay nganong imo manggi ulit tay kay At daghang man kayong ID. Daghang ID. mga importante. dagay Papel. importante. Saya pag ako mo yung wadan. Nagbong bitaw niya akong bag bitaw niya. So na. Oo. Kay ako bang gihubo. Yang butang luyo. Na may pasayro nga. Tulo ka bok, didali ko niya nga. Ang akong bago din ako maaklag balik. Dilo na luyo. Nahagbong ko na si Uwel. Itong, Gibalik pod. giuli po. So Ya, imo ang sulod na itong, 3 mil po. Kuan siya, dili man kay kanirang hikayo na kita o ano. Ano, kauli ko itong, ang kadaghan na. lagi po. Taka, Tagalabuyo. So murag sumbalik lang to nimo kay imo ang bag instead nga wala ta to pero gibalik pod sa imo. Balik man. Amo nang imo pong gibalik pod sa kuan nga nakita. Maro na, Maayo gid sahe, pod ang Ginoo. ako'y mawadan ba? Dili niya mabalik. Mao na. Unsa may imong mensahe sa uban nga mga drivers tay nga kung makakita man kayo sila pitaka tay. Uban ng driver, dili ito gaday. Oo. Nagyuban ni nana gyud. Naoy. Oo. Unsa man imong mensahe nila tay? Apong kuan nila nga. Makita sila kanang kuan, pitaka. Iuli ninyo sa iyong tagyake, magabaan na dyan po mo anak. Hindi nyo mauli. Bangga pa lang noon ta. Mao gyud. Ano, iuli na to. Kada adlor mo taga-agir krusada. Magbaan ta. Dili. Ikaw ba na yung mabanggaan? Ana? Pila na anak nimo tay? Tulura? Tulo gas pila na sa tanan. Wala, nangaminyo na ng tulo. So kamo na lang duha sa mga asawa sa inyo balay. Mga pro, naya akong ipon nga kamagwangan akong anak sa akong balay. Nasa inyo ha. So wala kay laing sideline, drive lagi ka. Oh, wala na. Sa una, manday mo ko sa una. Electrical, welding. Kuan ba, mason pod. Oh. Dayon karon, Karon, kalingon na kay drive. ito na katuig. 8. Undan ko sa akong trabaho, drive ko. So ikaw tay akong interviewon ti karon tay. Yan na lang. Unsa man? Sige, Unsa man kuan. mensahe nimo ka gihatag Kuan giuli imong kay gikita. Ilde no dayon talagsaon siya nga tao kay balaka na ba kog ayo kay
daghang ko kuan ID ani niya. Importante. Asol naman kayo. Dayon dako pasalamat ako na Aldino kay di man no kayo daghan na kayo ang kuan pero ang kwarta wala gyud nakuha buo gyud siya no. Buo gyud Okay. siya dayon. Wala po ko mamungkag pila na. Wala po ayun. ko kagag pila ng kwarta kay Talagsaon matalang niyang siya pila na nga. nabungkag naman eh. Klase sa kang imo kita driver lang siya pero iyag yung giuli ang pitaka so dako kay ko pasalamat no ni Alden nga iyag yung giuli ang ako ang pitaka nga balaka putag dako kay isod naman kayo pagpangita pa og mga ID. Pila kantidad na natay? Pwede na to may balantay? Ang katidad ani diya sa sobre 20. Dayon wala gyud siya nakuha Oh, Ang nanam nila diyan ano? Oh, Sa naram kwan? siya, wa. Oo, Kabalo kita siya, na. ano. Kano to lang May mas gamay. kilid. Nakari. Tres. So wala gyud siya nilapte. Nya. Wala ning ihatag niya. Dayan. Ulam dara dira. Dawatan na lang natay pasalamat natay kay ikaw may nakakita kasi Salamat na kay sir. nakakita. Kay Ulam kita po paglain nun, aling pitaka dawat. na nabilin. Yung sugot man lang ganitag pitaka na lay balik kay ang ID. Okay. Sige. Salamat kayo. Salamat kayo kay Katurabang na napag yun hulog mga akong tagatanggob nga sama ni Alden hulog. Di sa uli gyud. Wala sana laylos sa kwarta. Mao gyud. Kundi ang iyang ginahuna nga honest gyud kayo siya. nami dagang ID god. Kalagsaon na po ni nanay tay, Kalagsaon to no? siya. Nautunta no nga tang tagatanggob na musuon puta sa iyahang kwan. Binuhatan. Dili kay lisod kayo tong kayumtang nga pahimuslan na lang po kung siya ato ang Sara nakita. kaagi na magbaan ta. Mao gyud. Na, Thank you so much. Salamat kita, ya. kayo. Salamat kayo, Oh, sir. Salamat kayo. at tangin ninyo mga higala sa yanong balita sa buntag ugmang adlaw. So pwede na picture tay. Picture na. Ano ding nakwanto nimo? Kinatay. Nato na ni sa kwan. Nag-Facebook test siya sa iyahang kwan ba? Uyog na kumito sa project niya. Mapit siya. Nakwan sa mong bulsa na. Agbong na sa paglakaw na. Pagtuot mo na po. Paglakaw na. Good luck tayo. Padayon tayo, padayon sa inyo. Tunoy yung ugwan. Utan mga tao. Kagat to, pagdayon na to. Sige tayo, lamat kayo nyo tayo, ha? Amping mo, amping. Sir. Salamat kayo. Sige tayo. Apa to si kwan? Asa ato? Laki. Juban. Oh, tunggu sebulan ini Messi. Ako to. John Mark. John Mark. Ako magulang. Apa ya? Classmate sa mga bata. Ah, Messi. ako to magulang. Oh, to ato sa mo gig-gig na sa mga. Waday. Ang may product ko to. Sige, sige. Dito na sa inyo, sir? Oh, dito Sa Maluro? Sige, magwa. San Vicente, si Kuan. Ay, papa ka din. Oh, John Limar. Oh, prete. 1, 2, 3. Apa? Sige tay, amping tayo. Salamat tay. Sige, salamat po. Sige, grabe nga rin. Sila kan tegan di ang po. 20. 20. Ya kami kauban god. Ah. Pa-picture mo, kamu dito dito. Yawan. 1, 2, 3. Sapa? Harapin tong. Amping tay, amping. Salamat kayo. Sige tay. Karon mga higala no, inyong nakita ang pag-uli ni Tatay Eldin sa mga pitaka ni Tatay Romeo Kanama. So grabe ang iyang pagkamatinud-anon, unta daghan pang susama kaniya nga ingon ato pa ang binuhatan no, unta ang mga drivers ato mga naglantaw ni karon nga kung namoy makitaan or anything nga inyong makitaan da sa dalan or sa inyong sakyanan inyong iuli sa tag-iya no, kay para sa to kaganina mas kinahanglanon gito ni Tatay Romeo kay dako kay kantidad sa inan mo to 23 mil giuli sa mga driver. So good job tay, o
din nila sa tawa na tong video. So basig na tingala mo nung nana ko din kay aning biyahe na ko gikan Maluro padalon diri sa activity center. No, so dinhi tama na akong video. Hope nga inyong i-like and follow and subscribe this channel para mas ma-update pa mo sa uban pa na akong mga video po.